Mayong adlaw mga suki natong tigpaminaw kini ang inyong amigo Benz Garcia ug welcome sa atong programa nga ang maayong balita para sa tanan. Sa atong episode karon atong isgutan ang dakong kahulugan sa new birth o bag-o nga pagkatao. Ug unsaon kini nga mag-usab sa atong kinabuhi aron kita mahimong angay alang sa gingharian sa Dios. Apan sa dili pa kita magsugod, magampo kita aron hingpit nato masabtan ang mensahe sa Dios. Ginoo, among ginaampo ang imong ablihan ng among hunahuna og kasing-kasing karong adlaw aron among masabtan og madawat ang imong kamatuoran mahitungod sa bag-ong pagkatao. Amen. Ang bag-ong pagkatao naglangkob sa tibuok nga kausaban nga gikinahanglan aron kita mahimong angay alang sa gingharian sa Dios. Kini naglangkob sa duha ka bahin. Una, ang moral nga kausaban nga gihatag pinaagi sa paghinulsol o pagkinabuhi isip Kristohanon. O ikaduha, ang pisikal nga kausaban sa ikaduha nga pag-anhi ni Kristo. Sa Juan 3:3, giingon ni Hesukristo kang Nicodemo, Juan 3:3, si Jesus mitubag og miingon kaniya, sapagkat matuod, nagaingon ako kanimo, gawas kong ang tao magpakatawag usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo. Gawas kong ang usa ka tawo, mataw pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Kini nagpakita sa panginahanglan sa moral nga kausaban aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Sa Juan 3:5, giingon, Og mitubag si Jesus, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, gawas kon ang tao magpakatao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kon ang usa ka tawo mataw sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang bag-ong pagkatao nagkinahanglan og kausaban sa atong espirituhanong kahimtang pinaagi sa pagdawat ni Kristo isip atong manluluwas. Ang unang bahin sa bag-ong pagkatao mao ang moral nga kausaban. Kini mahitabo pinaagi sa conversion o paghinulsol o pagkinabuhi nga Kristohanon. Pinaagi sa pagdawat ni Kristo, ang atong mga kinaiya o mga buhat mausab aron magpakita sa iyang gugma o mga pagtulunan. Ang paghinulsol nagpasabot sa pagtalikod sa mga sala o pagbalik sa Dios. Kini usa ka proseso nga nagkinahanglan sa atong tibuok nga kasing-kasing o pagtuo. Pinaagi sa pagdawat ni Kristo, kita magkinabuhi nga Kristohanon o pagpakita sa mga bunga sa Espiritu. Ang ikaduha nga bahin sa bag-ong pagkatao mao ang pisikal nga kausaban nga mahitabo sa ikaduha nga pag-anhi ni Kristo. Sa Lucas 20 versikulo 36 giingon, Dili usab sila mamatay kay sila managsama sa mga anghel o mga anak sa Dios, isip mga anak sa pagkabanhaw. kini nagpakita nga sa pagbalik ni Kristo, kita usab mga dili na mag-antos sa kamatayon. Sa unang Korinto 15 51 hangtod 52 giingon, Tanawa, sultihan ko kamo sa usa ka tinago nga kamatuoran. Kitang tanan dili mamatay, apan kitang tanan mausab. Aniya karon, isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Kita mga usab sa usa ka gutlo, sa pamilok sa mata, diha sa katapusan nga trompeta, kay patingugon ang trompeta. Og pagabanhawon ang mga patay og dili na madunot. Og kita mausab. kini nagpakita nga sa pagbalik ni Kristo, ang mga minatay mabanhaw nga dili madunot ug kita nga mga buhi mausab ngadto sa dili pagkadunot. Ang bag-ong pagkatao nagkinahanglan sa atong aktibo nga pagtuo o pagkinabuhi sumala sa sugo ni Kristo. Kini dili lang usa ka pag-usab sa atong espirituhanong kinabuhi, apan usa-usab
kapag pangandam alang sa umaabot nga pisikal nga kausaban sa iyang pagbalik. Pinaagi sa pagkanabuhi nga Kristohanon, atong gipakita ang atong pagtuo o pagsalig sa saad ni Kristo. Kini usa ka daily commitment sa pagsunod sa iyang mga sugo o pagpakita sa iyang gugma sa uban. Mga higala, hinaot nga pinaagi sa atong pagtuon karon, nasabtan nato ang dakong kahulugan sa bag-ong pagkatao. Ang bag-ong pagkatao naglangkob sa moral nga kausaban, pinaagi sa paghinulsol o pagkinabuhi nga Kristohanon, o pisikal nga kausaban sa pagbalik ni Kristo. Kinahanglan kita magkinabuhi nga magpakita sa atong pagtuo o pagtuo nga kita mag-aambit sa iyang pagkabanhaw. Kung wala pa kamo nakasinati sa bag-ong pagkatao, hinaot nga kini nga mensahe magdani kaninyo sa pagdawat kang Kristo o pagkinabuhi nga Kristohanon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa karong adlaw. Hinaot nga kamo nakadawat og bag-ong pagsabot og inspirasyon gikan sa atong pagtuon. Kini si Bench Garcia og kini ang maayong balita para sa tanan. Hangtod sa sunod nga higayon, magampo kita kanunay og mabuhay. Ayog kalimot mga higala, ang bag-ong pagkatao usa ka proseso nga puno sa kahulugan ug gahom. Mag-uban kitag usab sa sunod nga adlaw sa laing inspirasyon ug pagtuon. God bless us all.